Grabe basura. Ano na dito ang basura? Oh. So nga na takataw no. Di man gud ang problema unsa ang paglabay sa basura. Akong tuo gyud. Ang problema na to no, dili ang paglabay sa basura, undi how we handle things. Kay kanimo kong basura na generate ni siya tungod sa mga single use of plastic. Single use of plastic like kanang madto ka sa kanang pagkaon na no sa merkato. So nana sila mga plastic dito, pusto og styro og kanang paper plates. Bisa nag paper plates pa na guys. Kung ang nanana siya chemicals, di na siya dayon matunaw. Bisa na og paper plates. So nganong kanang pagkaon kanang paper plates kabantay mo na nay silver. So na siya coating na somehow nga mo prevent ang katong liquid mo absorb sa plastic. So dili na siya healthy pod. Kay kana siya chemical na siya murag silver na coating. Kung kabantay mo sa una, di gyud ta maproblema og basura. Kaya atong gigamit kuan man mga banana leaf. Una. So di gyud kumutuwa ng labay basura ang problema sa atong baha. Kay more of a kita species, kita ra gyud nagproduce og kanang basura sa atong mga pagkaon. Muna ay problema. Muna akong nabantayan, dili ra na siya local anan. So daghan kay basura imo makitan, plastic, food packaging, mostly food packaging, mga soy sauce, plastic, chips. So kana muna ay dapat atong i-reduce. Aside sa dili pa na siya healthy sa ato ang human consumption, kuan po na siya environmental risk. Muna ay problema na to. Daghan kay basura di na madabang. Pay galon dito galutaw. Kabo plastic, microplastic. So